Kaping gatos ka mga klase-klaseng punuan nga gitanom sulod sa DRAM ang nakatakdang ipanghatag sa nagkadiang sektor sa Davao City aron nga ilang amumahon isip kampanya sa pagprotekta sa kinaiyahan. Subay kini sa Trees in the City project sa PEP, DNR ug PCSO. Ang programa ipatumansab sa uban pang lugar sa nasod. Si Jaira Mundes sa report. Sa tinguhang makatabang ug maprotektahan ang kinaiyahan, opisyal nga gilusad ni atong adlaw Sabado ang pinakaunang Trees in the City sa nasod nga gipahigayon sa JP Laurel Avenue, Bahada, Davao City. Gipangunahan kini sa Puno Edukasyon para sa Kabuhayan kun PEP Philippines, Department of Environment and Natural Resources kun DNR ug Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO. 160 ka mga punuan nga makita lamang sa Pilipinas sama sa Bani, Tugas, Banaba ug Katmon ang nakatakdang ipang-apod-apod sa mga pampublikong eskwelahan, ospital ug opisina sa gobyerno aron sila mismo ang muamuma sa mga punuan nga nakabutang sa dagkong DRAM ug aron maedukar ang publiko kalabot sa maayong resulta sa pagpananom ug kahoy duna sab nakabutang nga mga kinutlo sa DRAM ug aron masigurong mabuhi kini. Ikaduha matagbulan sab nga magpahigayon og monitoring ang PEP ug usa ka beses matagbulan sab sila magbutang og fertilizer. We have to do this. We're talking about the earth now, not just the Philippines. There's no plan B. We don't have that luxury. We can all see what's happening around the world. We can all see what's happening directly in the Philippines from illegal logging, people dying. It's just crazy. Mangroves being cut off, tsunamis, storms. The weather's changing, it's getting hotter. It's real, it's alive. Sumala sa DNR 11, ang aktibidad nga ilasab gitawag nga Tree Nurturing Project, dako ang matabang sa syudad, sanglit gina-absorb sa mga kahoy ang carbon dioxide. Busa maminusan ang kainit sa kalibutan nga solusyon sa global warming ingon man climate change. I am hoping that everybody should cooperate, must cooperate. And this is not only for us to support, but this is for us, Davaoenos. Gipaniguro sab sa PCSO ang ilang kaandam sa pagtabang nga mabuhat ang Trees in the City program sa nagkadaiyang parte sa nasod. PCSO is very much willing to provide financial assistance to support the yung rollout of the project nationwide. With yung nag-roll out yung STL namin this year, we have opened 25 areas. That would be an additional 1 billion sa PCSO fund. So we have enough fund to support the program and very happy na for the first time, it's more on protection of the environment. Sa karuna, nagapahigayon o konsultasyon ang PCSO sa nagadayang sektor alang sa pagpatuman sa programa. Jaira Mundez para sa Bayana.